Itulah presiden tinggal namakan impeach. They want to impeach, impeach time in Christ. It is a one man rule. Corinthians 15, verse number 50. And to verse 58, ako ang basahan rin. Hmm? Yeah. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither doth corruption inherit incorruption. Behold, I show you a mystery. It shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the first trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast and movable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. May the Lord bless His word this morning. At makita din he. In these two passages, we are going to tackle the one of the most attacked doctrine, no? In this modern day. This passage is in 1 Corinthians 15, 58, and then 1 Thessalonians 4, verse 13 up to verse number 18. In our doctrine, we call it the pre-trib rapture. No? The pre-trib rapture. Muna nga ito ang pagto, muna ito ang itawag o belief. So, akong basahon dali sa verse 13, but I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Wherefore, comfort one another with his words. Now, there are a lot of people in this world, they do not believe on a rapture doctrine. No? They do not believe this doctrine. At makita nga, the doctrine of pre-tribulation rapture is under attack today from many sides, from theological modernism, from new evangelicalism, from the emerging church, from reformed Calvinism, even from a few voices from among non-denominational fundamentalism or Bible churches, and also
from the new fundamental for independent fundamental Baptist churches. This pre-trib rapture has been attacked by these groups of people. And in fact, they call it a lie, a fraud, a fairy tale. Kini daw nga pagtulunan, usa ka baka, usa ka fraud, usa ka fairy tale. Kining pre-tribulation rapture. Tulo lang mang kabiyo ang nagtudlo nining gituwag doctrine sa rapture, pre-tribulation rapture, doon ay gituwag mid-tribulation rapture, o doon ay post-tribulation rapture. So, mula na ang mga views concerning this doctrine. But it has tackled this morning the purposes of the pre-trib rapture doctrine. Ano sa may purpose nga nung gi-reveal kini? O nga nung gi-hatag kini nga doktrina? Now, we believe that this passage of scripture is not connected with the passage in Matthew chapter 24. Ang gihisgutan sa Matthew 24, it's not the rapture of the church. Kining kang Paul nga epistle is intended for the body of Christ, while Matthew chapter 24 is intended for the Jewish people. Especially that chapter talks about the tribulation period. So that chapter in the book of Matthew 24, no? Matthew 24 talks about the tribulation period. But we are talking all about the church age under the grace period. After that, there's a rapture of the body of Christ, the church. So, that is why ang Matthew chapter 24 has nothing to do with the body of Christ or the church. Muna nga, if the people, Bible teachers, fail to rightly divide the scriptures, the word of truth, muna'y mahimong lintunganay, muna'y mahimong outcome sa teaching, maging mix. And one of us called it halo-halo doctrine. Muna gitawag halo-halo doctrine. Kanang halo-halo, pagkauna, frutas, lindot man, lami man ang halo-halo, pero pag-abot sa doktrina sa Ginoo, di pwede ng halo-halo. Delikado ng halo-halo. Patay ang kalaga to, anas. Imperno. Ano man? Ang mga pagtulunan nga intended para sa mga Diyo, imong ibutang dili sa gitawag body of Christ. Kadaghan kayong mga teaching about naghisgot niya sa mga Jewish people. Now, if that books, chapter, and verses in scripture, imo nang i-connect, imo nang i-apply dito sa body of Christ, maging halo-halo yun. Unya ang doktrina sa church, imong i-apply dito sa Hudyo. Pati na po ang problema. That is why there's nothing, gitawag og a coincidence. There's nothing coincidence in the Word of God. It was gitawag og perfectly planned sa Dios. Giplano na sa Ginoo, programa na sa Dios, kinahanglan natong sundon. Now, what is the purposes of the pre-trib rapture doctrine? Unsa may purpose ani nganong gi tudlo man sa Ginoo ning gitawag og rapture or pre-trib rapture doctrine? Now, ato isigutan ni kabuntagon, what are the purposes of this pre-trib rapture doctrine? So doon na si katuyuan nga ano nang gitudlo na sa pulong si Ginoo. Number one, the doctrine of the pre-trib rapture
has been given to us by our apostle, the Apostle Paul, for our education, for our learning, education, for our education, number one. Since the Bible mentioned aning doctrina as a mystery, okay, yung si Biblia, it is a mystery. 1 Corinthians 15, back to our text, at tuntunan diha. In verse number 51, ingon si Apostle Paul, "Behold, I show you a mystery." Now, that is why I believe that Matthew chapter 24 and 1 Corinthians 15 has nothing to do with each other. They are not connected. Why? Kung ang Matthew connected siya sa 1 Corinthians, how come na si Apostle Paul may sulat din he, gigamit niya ang word, "I show you a mystery"? How can be a mystery if this doctrine, if this pre-trib doctrine has been already revealed in the book of Matthew? It makes no sense. Unsa may sense ng gamit si Pablo og mystery nga gi-reveal naman dahil sa book of Matthew? The fact nga gigamit ni Apostle Paul, o Apostle Paul, ang word nga mystery, why kalambigitan ang Matthew dire sa gitawag og 1 Corinthians 15? It is a mystery revealed to our apostle, the Apostle Paul. In other words, what is a mystery? The word mystery means, ang Biblia, kung iyong pasugyan ang Biblia ni Ana, that means, ang gisulti nga mystery sa Biblia, ang Biblia ito pasugyan na, what is mystery? In biblical definition, no? Or Bible definition, ito makita din eh, Romans 16. Tanada sa Romans 16, verse number 25. "Now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ according to the revelation of the mystery." What is mystery? Ang mystery, ang butasabutan ng mystery na sa sumpay, which was kept secret since the world began. That's mystery. Muna nga, di gyud nakuha na ko ang sense kung ang Matthew konektado sa 1 Corinthians 15. Ano man, gigamit ni Apostol Pablo ang word mystery. Ang word mystery kept secret since the world began. And in another passage in the book of Ephesians, the word mystery is hid in God. Tinaguan, gitaguan sa Dios. Not yet revealed. That's mystery. But this mystery was revealed by God to Apostle Paul. Manang, karong paniabot ang meaning gitawag rapture, although rapture was not mentioned in this passage, the word rapture itself, dili makita sa passage, or sa Bible mismo, but ang iyahang kahulugan niya na caught up sa panauban diha nga term ang sa atong gibasa ito sa 1 Thessalonians, caught up, muna'y kahulugan, to snatch away, to catch, muna'y word rapture. Ang Bible nga nag-mention of word rapture is Latin Bible, gamit ito ang gituwag raptoro. But our English nagsulti siya og caught up. Now, this mystery was revealed to Apostle Paul. So, that is why si Apostle Paul ang dunay authority nga mag-mention, umutudlo ni ini nga klase sa rapture is because dili na siya connected sa book of Matthew. Now,
Ingon siya din na, since gitawag kinig mystery, but pasabot, God wants us, or God wants to educate ani nga klase sa doktrina. Dili siya gusto mahimutang ignorante as 1 Thessalonians chapter 4. Naniyon siya dito, I would not have you to be ignorant. Di ko gusto mahimutang ignorante. Ignorante of what? Ignorante aning nga doktrina, aning nga pagtulunan, aning rapture. Now remember this gitawag og mga denominations nga nag-attack nini nga doktrina. Daghan to, unom kabuok, or more than that. So daghan kay mga tao, mga grupo nga nag-attackin ining doktrinahan eh. Pero unsay gusto ipaabot si Ginoo sa atong kinabuhi? Di siya gusto nga mahimo kitang ignorante about this na event, especially concerning them which are asleep. So that is sorrow not even as others which have no hope. Those who have no hope, mo lang to'y magkaguol. Pero ikaw, ako, kita nga dunay paglaom, this is our blessed hope, yung sa Biblia, dito ngayon magkaguol din eh. Walang gusto sa Ginoo nga, mahimo kitang educated in this aspect, in this doctrine, dili gusto ang Ginoo nga mahimo kitang ignorante nga tuya-tuyaon ta sa daghan kayong mga pagtulunan diri sa kalibutan. Ah, dili ang rapture lagi, diri sa tungas tribulation. Ah, ang rapture lagi, diri sa gitawag human sa tribulation. Saan pagka? Can you imagine ana ha? Si Kristo nga pamanhonon sa body of Christ, the church, iya itugot nga ang iyahang bride panamastamasan sa Antichrist. And the Bible nag-mention diri sa Biblia nga we are not appointed to wrath. This is the wrath of God. Tribulation period. Ya, yeah, wala tagi appoint din ha anang dapita. Di man pwede namang bahinon ang 7 tribulation period niya 3 and a half lang. 7 tribulation is intact siya 7 years. Although divided into 2, pero dili pasabot ga dili lang 3 and a half. The tribulation period or Jacob's trouble is 7 years. Intact na siya. Una gisulti sa Daniel 70th week, the last week, 7 years, the last and final week, ato makita sa prophecy ni Daniel. So yun sa Biblia, ang purpose nga nung sulat kini o reveal kini, gihatag kini ang gitawag o pre-trib rapture doctrine for our education. Gusto si Ginoo nga maging educated kita in terms or in connection with this doctrine, no? Na daghan kay mga tao gustong mukuha niya nang gitawag blessed hope sa imong kinabuhi. Gusto kay daghan kay ang yawa mismo gusto nga tanggalo na sa imong kinabuhi ng blessed hope. Ayan nagtuo na. Isulat si Ginoo para ikaw mahimong educated unya ni anak na klase sa doctrina, even though it is mystery, but now it has been revealed by God through Apostle Paul. Now, di na ka pwedeng mahimong ignorante. Nga naman, gi-reveal na sa Diyos, gi-reveal na sa Ginoo. Di na pwedeng mahimutang nga ignorante na ini nga mga butang. Nga naman, it is fully revealed. Ngayon, gihatag na sa Ginoo ni nga pagtulunan. Di na kinahanglan nga mahimutang ignorante. Muna, ingin sa Apostle Paul, I would not have you to be ignorant, brethren. Hindi ko gusto mahimut mong ignorante. Yan yung mga butangan eh. So, number one, gitugot si Ginoo kining gitawag o gihatag kining gitawag doktrina sa gitawag rapture, pre-trib rapture, so to speak, for specific gitawag o purpose, nga, mahimo kitang educated din ang gitawag o klase sa pagtulunan. And number two, ito makita din. Number two, for our
edification. So it is another level of education. Education is just informing you. Ngamonisya. But edification is informing you so that you can build yourself up in this kind of doctrine. Kusos ginong maging ligon ka ni ini. Ang gusto nga na-inform ka, kundi gusto ginong maging ligon ka. Masay, so serious atong gibasa. 1 Corinthians 15. So yang gi-detalye din ni, unsay may tabo during sa gitawag rapture. Og detalye niya in chapter 52, in chapter 15 verse 52, 53, 54, and that's the details of what will happen this coming or future event. What will happen during this time? Ato makita din na. So, gidetalye ni Apostol Pablo. But, in verse number 58, nagsulti siya, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast and movable. But, masabot gustos ginoon nga magmalig-on ikaw ni ini. Gustos ginoon nga maging, mag-build mo ang imong kagalingon in this doctrine. So, naalin siya gustong ipa-abot, ipasabot, ga nining kinabuhi ah, gusto niya nga i-build up nimo ang imong pagtuon nining ani nga pagtulunan kay daghan kayo mga tao mo umabot gustong mo destroy nining klase sa pagtulunan. Now, maingon ang uban nga ay this doctrine is kano kay bag-o lang nga abot ng doktrina 18th century ay daghan kayo mga tao. Even si Apostle Paul, he is a pre-trib, huh? Believer. At makita, gi-include niya yung kagalingon din eh. Huh? Gi-include niya yung kagalingon. He was so positive in his tragod. Then we, which are alive, oh. Even siya yung kagalingon, even himself, yung gi-appeal. Positibo siya nga, ma-appeal ni ini. Which are alive. Kaya pa siya maabot ay karun. Oh. Kaya maabot man gyapon sa iyang kamatayon. But anyway, ang mutasabot ay ko diya si Apostol Pablo, gi-appeal pa niya iyang kagalingon. So, gusto siya nga atong i-build ang ato ang kaugalingon in this doctrine. No? Di gusto siya ginawang maging mahuyang kita nini nga klase sa pagtulunan. Be steadfast and movable. But masabot ayaw pagpa-move sa unsay mga huhungihong or sa unsay mga pagtulunan nga gina-broke up ni ng daghan kay mga denominations karon nga atong gi-isibutan pero tindaganan nila ni. Now, kung mag tulog ka sa iyo pagkakristuhanon aning kinabuhian ni basing mabiktima ka ng klase sa mga doktrina ni mga simbahan na ni. Ha? Theological modernism, new evangelicalism, the emerging church, the reformed Calvinism, from non-denominational fundamentalism, or we call it Bible churches, and also from the new independent fundamental Baptist churches. I-search nyo na kung kinsa nang matuhana na. I will not name names. Kung ano na ninyo? I-search na ninyo. Kamu mismo mo tuke niya na. Kinsa ninyo mga naasag ito wag og new IFB. New Independent Fundamental Churches. Kinsa na nga mga grupo na. So, these people call this pre-trib doctrine, pre-trib rapture doctrine, as a lie, a fraud, and a fairy tale. So, muna ilang pagtuo. But these people wants to take our hope away from us. Gusto nilang tanggalon kini ato ang buhi, bulakan nga paglaom nga atong nabatunan diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. So,
for our education, gusto nyo nga maging mag-build kita nining classes sa gituwag pagtulunan. Magmalikon kita nining classes sa gituwag o pagtulunan. And then, that's number three. The doctrine of the pre-trib rapture has been given to us not only for our education, for our edification, but also for our number three, emancipation. For our emancipation. Emancipation. So the word emancipation, that means liberation. Di siya gusto nga maging entangled kita. Di siya gusto maging slave kita sa mga pagtulunan sa uban ng mga tao. Gusto siya nga maging free from any sigitawag o slavery. Dili gusto nga, unsa nga slavery ang buto sa buta kong nakabunin. Usahay na slave kita sa kitawag o worry. Huh? Worry, anxiety. Ano man, tungkol sa kitundo sa bang mga tao, so nag-worry na ka, grabe na imong kagool, nag-ma-appeal kit siguro taan sa kitawag o kung ano, tribulation period, no? Kaya sa ano man ito, no? Naghana tayo mga kalamidad sa kalibutan, no? Niabot itong mga, human itong kitawag o, kung sa to, itong, virus-virus, human ito, niabot ito, karon gubat na po, sana man yung kitabo sa kalibutan, gubat ng Israel o ang Palestinian. Kaya mo tanga, maapil mga siguro sa tribulation period ay usan na siya sa gitawag o pwedeng maging gapos, no? Mahimo kang ginapos sa gitawag o kabalaka, kaguol, no? Murag man tinuod ni pre-trib rapture siguro, no? Murag tinuod man siguro ng inyong maambit sa gitawag tribulation period. So gusto si Ginoo nga maging liberated kita, maging kana bang na deliver ka sa you're free from any slavery sa gitawag o slave ka sa gitawag imong kabalaka, kaguol. So gusto si Ginoo nga mahawas ka diha. Di gusto ang Ginoo nga magsikag kabalaka ni anang mga butang ana. That means kung magsikag kaguol nga maabot, di wala yo kasi guro motuo nga ang isulti sa Biblia o nga yang katuluan ang is what's a rapture is a pre-trib rapture. Na naman siya pa mga kagool. Anong gitawag o gubat. Tapos hindi na mag-gubat din nakakaroon. Normal lang na siya. Kining gubat, ang makaluoy ani, itong mga under authority o ang mga parehas na ito. Muna ang kamaturan sa gitawag war. War is a place when young people who don't know each other and don't hate each other, kill each other, based on decisions made by old people who know each other and hate each other but don't kill each other. That is according to Paul Valery. Muna'y pait sa gubat. Ang gipaaway katong mga batan-on nga wa mag-ilhanay, nga wala sila'y ka kaligot-got sa usa o usa, pero nagpinatyanay tungod sa desisyon sa mga tiguang mga tao nga nagkaila sa usa o usa og nagkasinukanay sa usa o usa pero di magpatay. Dapat ang magira kanang mga leader sa nasod. Dapat kanang maggubat, kanang magira, kanang pagpatay. Presidente sa presidente, di kay paawayo ng mga tao nga wagi kalambigitan sa gubat. So may labot anang young people nga gitrain ni mo sa pagkasundalo. Gitrain lagi naman sa pagkasundalo. Pero ang indecision, ana, kamo man nga naa sa taas. Kamo ang nunay kapungot sa isa't isa,
Pero ang inyong gipaaway katong bay o itay kabangkaagan nga nag-away di niya to kaaway to ang tuyang ipatay. Kamu na lang kay magpinatyanay. Matira matibay. Di kay angin-anginon pa inyo ning mga oy mga inosente in town kay mga tao. Tungod sa inyong hang mga personal vested interest. Gusto lang ilhon mo sa katilingban, ilhon mo sa... Yeah, napayuban yung grupo, manglipot. Pero sige, himo na yung hamas, oh. Ay, kabang kaagan, tantong nagpuyo dito, nag-enjoy dito, ipang adto, ipang patay. Yung sa may leader, anong kuhanan na, dapat matubang, atubangon niya si, kuhan, atubangon niya si Netanyahu. O kita yung magpinatyanay. Eh, kay anginon pa ng uban. May mga taong kalawan. May alas talikod. O may lang po sa mga tao na daghan o bodyguard. Yan, hindi makikaway nga. Away mga tali, harap-harapan. Kita yung pinatyanay. Anang tangaway. Daghan pang maangin. Itaning gubat lagi. Agad. Ang mga kaluluoy, kita ang mga ordinaryong mga citizen, ordinaryong malupyo. Ah, di tamingon nga, alay, oraman na sa ito ah. Ay, di tamingon na kay, di po sa ito ah po, daghan po biyang mga buwag utok tuloy sa atong lugar sa Asia. Hmm. Tagubot di po na itong nasod po, tungod anang boundary-boundary. Actually, yuta rin ang hinungdan ni ba, yuta. So for our emancipation, mo gusto tas Ginoo nga maging ma-deliver ta sa gikan sa pagka-slave sa imuhang kaguol, kabalaka, o sa may tabo ni kadibutanan ni. We still believe on a pre-trib rapture despite of what is happening sa tuang palibot karon. Grabe. Kinatyanay gubat. Number 4. Not only for our education, for our edification, for our emancipation, but also for our exhortation. For our exhortation. So, gihata kini nga doktrina, pre-trib rapture, gihata nga doktrina, for our exhortation. Remember ha, exhortation, not extortion. Tinaghan na rong simbahan. So kayo mang extort. Saan ang extortion? The word extortion meaning to get something by force. Kuhaon niya sa kabutang. Or i-treat kanya, dunay treat na nga mahitabo para ma-force ka to give. That's extortion. Oh, may nahitabo sa mga simbahan ron. Di ka mahatag sa imong tayo sa tungluhon kasi Ginoo. Kuya Juan, member. Tungluhon kasi Ginoo. That's form of extortion. Hadlok-hadlokon kasi Ginoo. Okay. Kung wag yung kakaibalo sa Biblia, hadlok po kayo naman. That's Bible na yun. No? Tunglong na ito dito mahatag. Anong gigamit man ng Old Testament passages. Kung imong itandi sa New Testament passages, uy, gilukat naman tas Ginoo under sa curse of the law. Kaya yeah, karon gina-apply pa ang curse of the law. The law of tithing, na ano say, curse. I-apply naman sa church. Magbangka. That is why rightly dividing is very important. So, exhortation, not extortion. Hindi na ito nagigamit for to extort, no? To get money in a forceful way, no? Kanang gituwag bag pamugos with threatening. Exhortation ato ang hinadasig ang mga pagdasig ni sa usa ka mga magtutuo nga magkinabuhi nga tarong dos kalibutan. Itugot na si Ginoo kung imbasahon ang 1 Thessalonians 4 the whole chapter niya na so giallow si Ginoo na ining tribulation trib rapture doctrine for our exhortation to live a holy
life di kalibutan. So as we think of the coming, the imminent coming of Christ, we should live soberly, godly. Muna ingon sa pulong sa Ginoo nga ang atong pagkinabuhi, magkinabuhi itang Dios nun, o mainampingon sa atong kinabuhi, na di kita mag-hugaw-hugaw, mag-himo sa mga kasalanan, nga ginahimo sa kalibutan, because we are anticipating that the coming of Christ is wa na ito mahibaluan. Possibly, imminent. Di ito kay balo sa oras. Ha? Sa oras pa lang, di ito kay balo nga. Sa oras sa ginubalik ni Kristo, no? Di ito kay balo ni anak. Pero may yung kag-adlaw, gabi eh, anara, ananduha. Pero may kag-adlaw, gabi eh, kananduha. Ano naman, doon na may part sa kalibutan niya, gabi eh. Doon na may part sa kalibutan niya, adlaw. So, day and night, pwede, kananduha. Siguro dito ko nga si Kristo mabalik, adlaw o gabi eh. Sigurado eh ka diya. Hindi na naman malimod. Now, exhortation. Gina-exhort kita. Now, one way of exhortation is a life of comfort. Kining kinabuhi ano to. May nga si Apostle Paul, we should comfort one another with these words. As our comfort, kining gitawag og rapture, murang ba di siya guide ni sa ato ang Christian living. Bisan pagdaghan kayo og mga problema sa kalibutan, but still, comforted ka. Yun na kay gitawag og siguridad. Magkinabuhi nga tarong diri sa kalibutan, magkinabuhi nga Dios nun diri sa kalibutan, despite sa unsa ginahimo sa daghang kay mga tao nga pagpabadlong na lang sa kung ano, sa dubangas Ginoo nga gatuo sila nga okay ra ni, okay ra ning mga bisyos kinabuhi, okay ra ning pagkinabuhi nga di maayo. Ay, kita nga Kristiyano lahi diferensya ta sa klase sa mga tao. Kaw kadaghan ato na dunggan, nakit-an, na klase sa kinabuhi. Nga, natuo sila nga, normal ni, normal. Dili na siya normal, abnormal na siya. Nga, nagbuyo ang tao sa kasalanan, abnormal gina siya, bisagong saon. Di na pwede na yung normal. Now, salamat nga, naay pulong sa Dios. Nga, even si Kwan, although, kining gitoksikan kaming, sa akong kasulti, duhanika event, pero, we can also apply this passage, 1 John, ito na ito sa 1 John. So, 1 John, chapter 2, verse 1 and 2. He said, my little children, these things write I unto you that ye sin not. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. And he is the propitiation for our sins. And not for us, for ours only, but also for the sins of the whole world. And hereby, verse number 3, we do know that we know him if we keep his commandments. Now, in this passage, ato makita din hinga, Jesus Christ is our propitiation for our sins. Not for ours only, but also for the sins of the whole world. That's why in chapter 3, ito makita diha, 1 John gihapon, chapter 3, verse 1, behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure. So the coming of Christ, the appearance, the revelation, or bisan pag asa din ng dugara, either there is a revelation or Armageddon, or in the rapture time, ang gusto si Ginoo dahil sa itong kinabuhi nga, if we have that hope, no, this is our blessed hope, if we have this hope in us, the appearing
or the appearance of Christ, ito makita rin ha, we should purify ourselves as He is pure. So mo din siya ang ato ang guidance kinabuhi, nga magkinabuhi kita rin kinabuhi ang ha, maging tarong kita, magkinabuhi kita godly, soberly in this present world, because we have this living hope, we have this blessed hope, the rapture, according to itawag og Titus 2:13, this is our blessed hope, ang rapture. Now, we should live in purity, but pasabot, purified himself as he is pure. Muni ang ato ang guidance. Pag naaray tayo hope, naatay ito magpaglaom sa rapture, magkinabuhi tang tarong, ano man kay baluta nga, one of this day, si Kristo mubalik para kanato. Muna'y gitawag o giya sa ito ang pagkinabuhi. Muna'y gitawag ito o usa sa mga exhortation sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga tarong kay usa ka higayon, usa ka adlaw nini sa umabot, matubang ko sa ako ang manluluwas nga si Ginoong Kristo. So, the purpose of the pre-trib rapture doctrine is for our exhortation. Gina-exhort kita, gina-baldlong kita, gina-tudluan kita, ginigiyahan kita ang makinabuhi. Ug unsay tarong nining kinabuhi unsay tarong dres kalibutan in accordance to the word of God. Kay kanang imong tagtarong, tarong naman ang kinabuhi. Tarong din ang palahubog ka. Tarong din ang sugarol ka. Tarong din na. O para sa ila, tarong na. As long as wakay itapakan ko ng tao. That is in sa ilahang pag kahibalo, sa ilahang kay galingon nga knowledge. But when it comes to the word of God, kung imo nang gyang itandi, i-connect na nimo, imuon nimo salamin ang pulong sa Ginoo, ikaw nang butanga di na tarong. Ah, giligal man sa gobyerno. Wala nang pasabot ni giligal si gobyerno. Usabang nasod. Daghang mga pagtulunan sa Biblia nga giligalize sa uban nga nasod. Same-sex marriage legalized na sa uban nga nasod. Okay, tungod kay giligal sa uban nga nasod, tarong na atubangan sa Ginoo. Abomination pagyapon na atubangan sa Dios bisag unsaon na to. Whether unsaon to na pag-justify sa atuang personal nga kapasidad, kung dili gina siya justified in the sight of God, magpabilin gina siyang abomination sa pananaw sa Dios. Deskali adis ato legal ang sugal, may sugal nga legal, may sugal nga illegal. Andak po nila kato lang illegal ko no. Pag gitugot sa gobyerno, legal na. O legal sa gobyerno. Pero pangutan na, legal sa Ginoo. Di gina mahimong legal sa Ginoo as long as naanang nagpalikod diya, kanang gitawag motivation diya nga gitawag og covetousness, di gina mahimong legal sa Ginoo. Kay gisulti sa Biblia, beware of covetousness. Next one na, beware of covetousness. And part yan ang gituwag gambling is covetousness. Daghan kay mga legal, gipang legal, himong legal sa gobyerno, das kalibutan. Pero wala na nagpasabot, naghimong legal sa gobyerno, legal na po na sa Ginoo. Magkalahi ang gobyerno, magkalahi ang Dios. Ang standard sa Ginoo, unsay nasulat, what is written, dere sa pulong sa Ginoo, maunay dapat nasunod. No one can change it. Di pwede nga ang Biblia mo imusunod na to, dili pwede na. Kita ang dapat musunod sa Biblia, kita dapat musunod sa pulong sa Dios. Dili ang Biblia mo atong pasundon sa amsay atong kagustuhan. Mo bito nang ato ning gitawag ang atong Biblia or ang pulong sa Dios, our final and absolute authority. Kay mo na siya ato ang sundon regardless ang saya ato ang mga opinion des kinabuhi. So it is written, it is given for our exhortation. Number 5. The doctrine of the pre-trib rapture was given to us for our
for our expansion. Expansion. That's why ang Bible ang sulti siya. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast and movable. Always abounding. Always abounding. We have to expand. Even though it's yung sulti nga, step by step, little by little, hinihini lang ko. Pero gusto ta nga mo expand, gusto ta nga mag dunay progress bisag hinay. Dili progress siguro nga yun ta nga gusto ko dagko akong kingdom din eh. Gusto ko daghan kayo mga katawhan din eh. Dili una na ako ang pagtan-aw sa kinabuhi. Bisan asang rapita na ay makabot dunay ma-reach nga kalag sa tao. Bisan unsay pamaagi sa unsa man nga platform atong gamiton nga dunay ma-reach nga gituwag og mga tao. True, asa mga pamaagi ma broadcast man o sa mga online man nga mga messages na to o dunay masay, praise God for that. Pero to build a kingdom just for to asa just to acquire gusto ko dako ka simbahan, gusto dako ka dako offering, dako tithes and offering, di na man ay kontensyon sa kinabuhi. Ako intention is that dunay masay sa unsa man nga way daghang pamagi. Isa nini nga ato ang mga online ministry usa niya we can little by little di man nga pinadali ay or kining gitawag og pina kanang yung tungod bisag kining daghan og hamang kay daghan kayong they was to magmotivate ang akong motivation. Muhimo ka na ng butanga, arang daghan ka kooperin, di ko gusto ang klase sa, di ko gusto, di ko klase, di ko gusto ang klase sa statement. Kinadunggan ko nga sa unang mga panahon, amo ra yung purpose, na naghimo mo niya na, kaya para dako mo kooperin. Ngayon gitudlo, false doctrine pa yun, false gospel pa yun, mixed gospel pa yun. O, say, kalainan ninyo ni Kuan. That is why, kanyang mga kingdom builders, bitaw, ng mga tao, gusto gingharian nila. Ah, gusto ko, ako'y dako din eh. Gusto ko, dili, ako'y ilhon sa tanan nga, mga pastor din eh, nga, ako'y, ako'y dako nila din eh. This would be in classes, kinaiyahin nga nana. Number six. For our education, number one, for our edification, for our emancipation or liberation, exhortation, expansion, and also for our execution. Number three, for our execution. Daily execution niya, pataya. We are executing. We are in a gito process of doing action. Mani ang word execution. To execute, to carry out. Sa gitawag, nagisulti diha, always abounding in the work of the Lord. But pasabot na yung work of the Lord. Eh. So, kailangan nato nang i-execute. Kailangan nato nang i-execute. Pag-execute na to sa work of the Lord. Ilang step by step, little by little. Dito gali sa kuhan, sa pag-tanker nila sa gituwag kinaan, kanang giawayan karon sa Middle East, Israel, Palestine, sa langgi, kanang umungod ganyuta diya, it is a land of promise. Kung imong tanawon ang biblical account, kana nga lugar gi promise na siya sa Ginoo niya nang mga tawhana mga Hudiyo. So dili mo na ma-question kay gi promise na sa Ginoo kanang mga lugar diha nga ilahan ang akupahon gi diha. So pa kini mga Palestinian hon kaaway gina sa Ginoo bisag unsaon.
May nga sila nga, grabe po ng ginawa ka, ka, ano eh, ka, oh, may nga, doon na day, attitude ang ginawa sa gitawag o racial, racial discrimination. Actually, pag may nga race, di man ang ginawa niya na, pero ang himo manggod sa mga tao nga naadiha, muna ay kagutan sa ginawa, labi na ng mga tao nga, sabi ka idolatrous, idolatry ang gina-promote. O man sa una, ang history diya sa Palestine, naman sila eh, nasila eh ginoo diya, nasila eh Diyos-Diyos diya nga si, sa mga tipang nga to, si Dagon, nasila yung mga Diyos-Diyosan diya. Sukat pa na sa una, sa panahang pa na ni David, away na ng daan. Kisa man to si Goliath, Palestinian naman man to. O si David, kundiyo, gikan pa na sa una, away. O, nawaydaganan ang Palestinian naman. Ay, higante mga ito si Goliath, pero gipatay ni David. Gagamitan lang og isling, bato. Ano man, God is with Israel. Decide ang Diyos sa mga Israelites people, gayahan ang chosen people. Gisaad yan ang lugar. Now, manuwagi mo dag-anan ka ng mga Hamas. Di awa ko dag-anan sa kung saon. Kapila naman yung nag-iaway nila ng Israel. Doon na pa yung naitabo, pinaka isa-isa ni Netanyahu detalye gikan sa ilang pagkapundar as a nation gi isa-isa niya sa pagkapundar gi away din siya sa pito ka mga kanasuran ya pila lang sila ka buok ana nga time pero 6 day gitawag 6 day war pildi nila ang mga 7 countries nga nagpalibot sila nga giaway sila nga naman protected pagyapon sila sa Las Ginoo. Ano man, doon ay plano ang Ginoo dali o future event o. Na ito, Jacob's trouble. Di man na pwede niyong ma-annihilate ng mga Israelites people. Ano man, nakadetalye na sa Biblia. No one can destroy or annihilate the Jewish people. Wala yung makaya mo, anak. It is written in His Word. Now, kita, we are doing the Lord's work. So, ato yung execute ang bulwaton sa Ginoo. Hangtod niya maabot ang pre-tribulation rapture. Muna ato ang bulwaton to execute sa bulwaton sa Dios. And waiting for this event. Muna ibot pa sa abot. As long as this event wa pa maabot, magpabilin ta o magpadayon ta nga magahimo, magabuhat sa mga bulwaton sa Dios sa ato ang kinabuhi. We execute the Lord's work dere sa ato ang panahon till the rapture comes. Number 7. Okay, last for our evaluation. So this rapture time, this rapture event, pre-trib rapture, it is a time for, if we remember, or kining gitawag o magkanon itong maghinumdumani, we always evaluate sa ito ang kinabuhi. How much I've done, no? Diha sa bulaton si Ginoo. Enough na ba ang ako ang nabuhat? Enough na ba? O kulang pa? Kung enough na, ali, okay na, pwede na nga. O, lingkod-lingkod. Pero kung ma-evaluate ito atong kinabuhi nga, we have done nothing. Desbroton si Ginoo. So, pabilin ta nga magahimo. Padayon ta nga magabuhat. Kini magkano magkaroon itong kung mag-isbot ta niini nga mga bulwaton. We always evaluate ourselves. Karon ito na nga, maubot sa punto nga, maka, kung saan akong kinabuhi, if the Lord comes, okay na ba akong pag-atubang sa Ginoo? So, the pure gospel of Christ, the pure gospel of Christ is the only way nga maka, ang tao maging ma-appeal siya sa umabot nga rapture. That's why, kini, nagtuod yung kong kining versikuluhan.
Romans 2:16. Yun sa Romans 2:16, in the day when God shall judge the secret of men by Jesus Christ according to my gospel. He is talking about the day of the rapture. Because the only way nga ang tao makakuyog unya dinhi is the gospel, the pure gospel of Christ. No other way. Walay laing paagi nga ang tao makauban sa umaabot nga rapture by believing the gospel of Christ. Madunggan ni mo ni, masabta ni mo ni, o mutuo ka ining maayong balita. That's the only way to be saved, to be rapture ready. So pre-trib rapture doctrine is mo na siya pinaka biblical nga teaching. I-compare sa mid-trib and post-trib. Muna siya ang pinaka-biblical, especially in connection to the body of Christ, the church.